Sa usa ka Maayong adlaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminaw, niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi niini nga akong kaagi. Ako si Maymay. Sa dili ko pasugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga nag-uluhan. To Know I Hurt You. To get on you hurts like hell. RMN Drama presents Handumanan sa usa ka awit. Ano pa daw sa'yo ang kaagi karon? Mo kini usa ka babae nga nagpuyo sa Tagbilaran, Bohol. Ang atong matatampo, nagdas nga niya, Maymay. Babe, overtime ko ron. Ayaw na lang ko kuha din sa trabahoan. Sure ka? Basig maglisod kag sakay. Ayaw ka bala ka, mag-book ra ko. Ah, okay. Kay bala. Ay kalimot sa pag-dinner, ha? Yes, babe. Anhira ko sa office mo kaon. Mangita ra ko kasabay nako. Okay, babe. Amping. Tawagin lang ko kung magkinahanglan ka nako, okay? Yes, babe. Bye. I love you. I love you too. Kinsa kay pwede na akong ikadungan og kaon, ha? Ako. Dungan tag dinner. Red? Ganina na ka diha? Medyo. Ah, kuan na ba? Busog pa man di ay ko. Ah, sabay na lang kumukaon. Naglikay ba ka nako, Maymay? Ha? Pila na nagkakahigayon nga mga agda ko nimo pero sige na ka balibad. Malain na gid ko nimo kung mobalibad ba ka nako ron. Sige na. Dungan tag kaon. Ah, libre na ko. Please? Sige na lang, good. Nabusog ka? Oh, thank you, ha? You're welcome. Anong nitutok mo ka nako? Walang. Nitutok lang ko sa babae nga akong gusto. Naanasad ka, ana. Red, kaslonon ako. Kaslo nun pa lang. So meaning, di ba uminyo? Meaning, pwede pang mailog. Red, May, naibagay ka na dakoy ko gusto nimo sa una pa. Pero wagid ko nimo hatag chance. Red. Oyab na mi si John sa diha nagparamdam ka nako. So sa ato ba, kung di mo uyab ni John atong time ha, may chance di ko nimo. Ambot. Siguro, wa ko may baw. Sa imo tubag. Murag doon na sa gyud kay na feel ako. Di na ka kasulti kay mado ka makasa. Red, At least now, kay bahon ako. Hold yourself in town day ha. Miniuno na ka. Ano ni-entertain pa man in town kang Red? Uy! Para katurag gani. Later day na daydayo na. Siyempre, bukal ko sa mga relasyon ni John, no? Kapila na ako gibalik-balik niya nga miniunon na ko. Pero gahi ang gadag si Red good. Kailan jud kay ko anak niya. Bisag nahibaw na siyang doon na kanay fiancé, mangita gyud gihapon na siyang paagi aron matagad nimo siya. Day, Ato na ko, babe. sure ka mo uli gid ka? Ani na lang kakatuog din sa akong apartment. Ayaw na. Tingalihin niya, di ko makapugong sa kong kaugalingon ug dunay mahitabo na to. Gusto ko nga inigkasal ra na to, babe. Ikaw, good. Ah, sige, babe. Amping ka, ha? Ikaw po na, ambing gani. Ikaw ra ba yung usa dinhi sa imong apartment? Ayaw ka bala ka. Safer ako din eh. Okay, sige. Bye. Good night. Good night. Ay, salamat. Day off gid ako ugma. Bye! Red? Ikaw? Nagunsa ka din eh. Ibisita na mo. Red, Ganina ra ba ko din sa gawas. Nagpaabot lang ko nga malakaw na si Jan. Di labok nimo pasudlon? Uhaw kay ko na. human na kang inom og tubig. Pwede na ka mo pauli. Ah, laya po. Pag ni pag-abot na ko, papaulio na dayon ko nimo. Red, sayop ni. Kapila na ba di ka sulti? Ngamin yung uno na ko. Sayo pa. Unsa may sayo pa ni, May? Nga wa man ta gibuhat. Gusto ra mo kong mag-istorya nimo. Unless, makuyawan ka nga doon ay mahitabo na to kay kita rang duha din ron. Nganong gipaduli mo imong naong dinhin ako. Itukmot ko. Red. Pauli na. Oh, pati ah. Red, nakasaan ako ni John. Dili ito mo nga itong gibuhat. Pero nalipay ka. Kay kung wa pa, di ko nimo pasag na mahitabo to. Nato, di ba? Natinta lang ko. Natintal ka tungod kay gusto sa ko nimo. Mahal na ko si John, Red. May, di pa mo kasal. Pwede pa nimong usbon ang imong nauna. Red, please, pauli na. Ah, okay. Okay. Sige. Di ko gusto masuko ka na ako. Ah, pero may, samtang ma-feel ako nga ganahan sa kanako. Dili ko muundang hangtod. Dili ako'y imong piliyon. Red. Oh my God! Gada ko ba ng problema nga imong gisudlan day? Uy, naunsa man ka? Dahil nadalang ko. Tugan ko sinuot, Pia. Nakagusto kang red, no? Ha? Hala, galibog ka. Ay, kay na mahal ni Messiah. Ah, ampot. Oo, ako mahibaw. Sana man uy. Day, tambag inamigan ning ako, ha? Timbanga ko no pag-ayo kung kinsay mas bugat nilang duha ni John para nimo, mintas wa pa ka makasal. Day. Babe, pasensya na ha. Kung mapospon ang date sa itong kasal. Saan nga niyam ko sa papa sa ospital? Okay ra, babe. Nakasabot ko. Luoyan ni Tito, oy. Maulagay. Di pa kuha ng babe nga mawa siya. Gusto ko nga nasa ni kasal na to. Babe. Babe, ayaw ka pala ka. Mag-ampo lang ta nga ma-okay ra si Tito. Ug ang kasal makahuwat ra na. Mas importante ang health ni Papa nimo. Salamat sa pagsabot, babe. Unta, dili mo usab mga imong unahuna, ha. Mahal kay ka. Ug isaan na ko kung maminyo unta. Ikaw unya ang pinakalabing malipayon nga asawa. Kay maningkamot ko, babe. Nga mahatag na ko nimo ang life nga deserve nimo. Babe. Hi, love. Coffee, oh. Love? Oh. Cute man, di ba? Red, sa gawas ta magstorya. Kitingalig baka dungogon niya ang uban din eh. Ah, love. Nga nang miya pa mo kita dinis gawas nag-istorya. Red, hunungo na tani. May may. Dili ni husto. Mahal na ko si John. Nganong di naman lang ako ang imong pilion. Ipaw kong mahal sa ko nimo. Red, please. Kausa na tumahitabo o bisag ka sa dili na tumausban pa. Maong please. Kung mahal kit ko nimo, respeto ang akong desisyon. May may. I can't blame you if you hate like gasoline on a fire. Dakong sa kaayo nga doon nahitabo na mo ni Red, samtang kami ni John. O grabe akong konsensya. Nahibaw magud ko unsa ko kalab ni John. Nagplano kong mutug aniya sa tinuod pero nangita pa lang kog timing. O giandam na sa nako kung kaugalingon pananglit, dili madayon ang among kasal tungod sa nga akong nabuhat. Dinhi na lang kutob. Dagang salamat, RMN. Mao kadto mga higalan kaagi ni Maymay nga taga Tagbilaran, Bohol. Uban sa awit nga iyang gipangayo. Awit nga naguluhan, To Know I Hurt You. To know I hurt Ang maong kaagi gibuhatan og duha sa radyo ni Jelly Haka ug sa direksyon ni Priscilla Racanas. Kamuusap mga higala, mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada sa inyong nakalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa ka awit. I-address lang na ning tulumanon, handumanan sa usa ka awit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpamina.